Tutso tuniladang utanong produkto sa Egbo nga gidala o gibaligya sa Tagbilaran City sa Bohol na halin tanan. Sayron ta ang dugang detalye gikan ni Lorvie Cabilin. Miabot na gyud dinhi sa Tagbilaran City sa Bohol ang mga produkto sa Igbo sa atong probinsya sa Zamboanga del Norte. Mukabat sa 8 tonelada nga utanon ang gibaligya karon dinhi sa Kumluyo sa mga personahe sa upag uban sa mga Igbo farmers. Nahalin tanan sulod lang sa duha ka adlaw ang 8 tonelada nga produktong utanon sa Igbo nga gidala dito sa Tagbilaran City sa probinsya sa Bohol isip pakigtambayayong sa programang Kadiwa on Wheels sa Department of Agriculture. Walay hunong ang pagdagsa sa mga tawo gikan sa unang adlaw sa pag-abre sa Kadiwa on Wheels Mobile Market kaniadtong Pebrero 7 nga gipahimutang sa Old Airport sa Barangay Buoy, Tagbilaran City. Kay baluan nga tumong sa maong programa nga matabangan ang lokal nga kagamhanan, ingon man ang katawhan niini sa panahon sa krisis sa ilang lugar, gumikan sa bagyong Odette ingon man sa pandemya. Dako ang kalipay sa mga bulanon nga nakapalit o nakapangumpra og mga barato nga utanon, ilabi na nga mahal ang mga palaliton sa ilang dapit, gumikan kay gilampor na sa bagyong Odette ang mga lokal nga umahan. Mipadayag sa iyang pagpasalamat si Mr. Abdul Wallace, tag-iya sa Bohol Bee Farm ug sa The Buzz Cafe, kay siya nakapakyaw sa ubos nga presyo og balor 375 kilos nga nagkadai ang utanon alang sa ilang mga restaurant. Nakatabang and at the same time nakatabang po sa business nga makakumpra pa at least lower price, good for both a win-win situation. At the end of the day, ang farmers gyapon mabulahan po, mag-give back ang gatong gipang hago. Pwede na bahago mag-garden. So we're using this sa mga restaurant sa Bohol Bee Farm, which is the main commissary, and the Buzz Cafes nga mga restaurant. We're based in Bohol, pero nami branches in Cebu. Nagpasalamat sab si Mrs. Filomena Paredes, usa ka komprador gikan sa lungsod sa Luay, sakop gihapon sa probinsya sa Bohol. Nini matud niya makapalisab og barato nga utanon ang iyang mga suki. Dako daw ang pasalamat ninyo nga niabot mo dire sa Bohol kay nakapalit mig barato. So, lipay ko sa mutaning talong nga barato, gwapa ang inyong mga produkto nya, barato pagayon. Natanta nga mubalik-balik maani kay para makapalit niyo og barato. Para nga mo pong mga suki makapalit po sila barato. Samtang gipahalipayan o gipasalamatan ni DA Secretary William Dar ang probinsya sa Zamboanga del Norte pinanguluhan ni Governor Roberto Uy sa hugot niini nga pagsuporta sa Kadiwa on Wheels program. Gusto natin pasalamatan ang Governor Uy ng Zamboanga del Norte kasama yung Regional Field Office ng Region 9. Dito po sa partisipasyon ng grupo dito sa Kadiwa on Wheels para kung mayroon tayong mga surplus vegetables and fruits kagaya nito 8 tons, we would like to say thank you at dapat buklo-buklod lahat magtutulungan ng iba't ibang region para mayroon tayong mas mura na mabili ng mamamayan. So congratulations sa Zamboanga del Norte Governor Oy and Zamboanga Region 9. Sumala ni Bohol Governor Art Yap nga kini maayong sinugdanan sa umaabot nga partnership alang sa food linkages sa mga probinsya. Salamat ni Governor Berto Uy. Manong, daghang salamat sa tabang sa lalawigang Bulanon. Daghang salamat po sa pagpada sa mga food products nato gikan sa Zamboanga del Norte. Takot akong utang kabubuton namo na at least nag-participate ang Zamboanga del Norte government. And this is a very good partnership in the coming days for food linkages because kinahanglan i-integrate nato ang atong mga connection links, especially sa areas of efficiency, so we can sell food produce at a lower cost para sa mga konsumidor, panay additional nga ganansya para sa atong mga mag-uuma, especially if we can consolidate and we can start lessening the trading layers. Makatabang ta sa mga mag-uuma, makatabang pud ta sa mga konsumidor. Sa laing bahin, gipadayag nila Executive Assistant Joey Bernard ug Provincial Agriculturist Miss Mabel Bustalino ang ilang kahinangop sa pagdagsa sa mga bulanon aron sa pagpamalit sa mga produkto sa Igbo. We are overwhelmed with the volume
and the interest and the enthusiasm of the people of Bohol. Earlier, as we started, people were already pouring in, no, and they were excited to see the vegetables, cheap, very cheap vegetables, and in fact, we are proud to say that these are farm gate products, and farm gate prices rather. Farm gate prices, very, very low prices, with the assistance and cooperation also of the Department of Agriculture. Nasairan nga mukabat og 384,000 ang halin sa 8 tonelada nga utanon sa igbo nga gibaligya atol sa maong Kadiwa on Wheels sa Tagbilaran City sa probinsya sa Bohol. Miapil sab sa Zamboanga Peninsula Kadiwa on Wheels ang probinsya sa Zamboanga, Sibugay ug ang Zamboanga City ug nagdala po sa ilang mga produkto ang Cebu ingon man ang Davao Region. Gikan dinhi sa Barangay Buoy, Tagbilaran City, Bohol, Larry Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita. Steven Cabalida Bibeloni, alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.